Lang. Halo isa. Nagbuntag, sir. Nagbuntag. Unsa man imong baligya? Maruya. Maruya. De, albi. Halina na ka? Wala pa, sir. Unsa man ay oras nimo gisuroy? Ganina naman ko alas 8, sir. Hina pa kalas 8 nagsuroy? Oo. Nya pa kay halin. Wala. Sus Ginoo ko, tabi ka init sa panahon dali sabi. Dali tambay eh. Dito bi. Gain na pa ka alas 8 naglibod, nya pa ka nahalinan. Wala. Unsa minyo na ka? Oo, sir. Pila ka buk mong anak? 5. Ha, 5 ka buk mong anak? Pila edad nimo? May 30 pa. Bata pa ka nagminyo. Mga 30 lang na. 13 anyos ka nagminyo. Oo. Ano na kuno una magminyo sa unang panahon? Naglako, magida ko na, sir. Ibali nagbuwag sa imong papa? Hindi, patay na po lang papa. Ah, patay na imong papa. So kato nga panahon, ilakaw imong mama Oo, naibahan. nanarbaho. Oo. Nya, Kaya nakano naman ko nga mag-working ko para lang makakuman lang ko high school lang Mm. na. Kaya nakano naman ko nga muli ko sa akong pamilya kaya yak mga manghod gagmay pa. Nang lang ko pagka-working. Moto nga. Akong mama, gusto na ko nga lang si mama sa balay niya. Wala po ko nibalik ko eskwela. Hindi ko naka-isyo na ako na magninyo. Ang nakadesisyon na ka sa edad ni mo 13 anyos na magminyo ka. Pila may edad sa imong kinamugwangan? Mag-13. Mag 30 na. Oo. Imong kinamanghuran, 1 pa. mag-1 pa. Hindi, 1 good siya. 1 years old. Oo. Pila na may income ni mo as anak na matag-adlaw pod. Unsay, mahalinan ko og 150. Nya, unsa may trabaho sa imong bana? Pag nainadlawan sir, nasya tayo ba pag wala gyud. Jesus, Ginoo ko nya pila ra man taon ng 150. Nya daw bisa isa ka semana ikapila makatrabaho imong bana? Mga tulo anak. Tulo sa isa ka semana. Pila may sweldo pod sa imong bana? 700 ang adlaw sir. Jesus, Ginoo ko nya. Saon na malang taon na pag ano? Pag budget. Nya mabudget na ninyo sulod sa lima kabuk imong anak. Oh. Sa kanang pagsweldo niya sa Mm. isa ka adlaw, magpat niya nag 5 kilo. 5 kilo. Oh. Nya pila po na ka adlaw marot. Nabug-abaga na mo sa mga lagot mo. Aw magkalagot mon kaon mo lagot mon kibali. Oh. Bugas unyang hapon, pamahaw lagot mon. Oh. Ang ingon na inyong style para makasurvive lang. Oh. Mo lagi puno kay dabi tungod sa kamahal sa palitonon karon. Pila naman kilos bugas ninyo diri 66. 66. Oh. Sus taon pod. Sige ani na lang. Wa pa man ka na-highline na. Wala sir. Sige, pwede ra ako palit anak tagpila man na. Tag 5 sige. Oh. Papalit ako hotdon ko na pila man na. Ang sika buok. 11. Pila man na sa tag 5? 5. Oh sige oh. Nakay sensilyo. Oh, wala ra pa sir. Ha? Ay mo na lang na. Salamat kay sir ha. Oh. Napa? Ipalit ni mo nagbugas ha. Thank you sir. Oh, ipalit ni mo sudan oh. Salamat sir ha. Nakatabang ka sa mga Walay problema ha. Paniguro og palit og bugas ha, og sudan. Sige mo oro to. Amping-amping kanunay ha. Kapod sir ang sir. Sige, agto sa ko. Sige.